Base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast, ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone o localized thunderstorms. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang silangan ngadto sa habagatang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City, gipaabot ang grabing mga pagpanugdog og kilat. Ang sobra nga pag-ulan nga 66 mm ang gipaabot. Ang temperatura gitagna nga magbag-o tali sa usa ka init nga 30 degrees Celsius ug usa ka maayo nga 22 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:28 sa buntag ug mosalop ang adlaw sa alas 6:03 sa gabi. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa tumakaigsunan nga nag-atang og nangutana sa atong kadagatan, unang hunas kaganang alas 2:20 sa kadlawon, unang taob sa alas 9:27 sa buntag, ikaduhang hunas unya sa alas 5:18 sa hapon. Lakat sa panahon alang sa yanong balita, Ontoy Restiliador, una ang Ginoo.